I'll be giving it my bestest and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some, learn some. Mingaw ba? Agi mamingaw kita ra gungduhan nagtrabaho dinhi. Wala pa tay lain katabang kita ra man. Birthday magkaroon day Cristel. Hastang mingaw. Mora tuig kay katong cake gamay kayo. Tinud-on ko tong kaon duha ra man to nako ka. Amon purot na to. Kaya si Minggoy. Kay bao bitaw ka sitwasyon ni Leia dinhi. Asa ka man uy? Ibaw gyud ka. Unsa ilang kahimtang ni Baya. Baya mo reklamo, namadul ka ayo eh. Hay. Sig panghay-hay diha uy, gabaan ka. 14 ra ba nimong lamoy sa cake? Yaya, Noy! Oh. Day. Uy. Delia. Uy, Inday Cristel, asa mo ka siksik kun ninyo? Oo. Asa man yung duha? Asa mo? Padayon na sa kus trabaho. Siksi, day ko, Noy. Si Mami ra may siksi. Bata pa baya ko. Nakatumong. Pagkatoy-toy. Padayon lang ko diri ha. Sige lang mo diha kay. Uy, asa bitaw mo? Day, ayaw tumo. Ay, ni mo ha. Pinuangan ka lang anak. Ayaw pag binuang, Noy. Uy, madra ba na? Masuko si God. Man. Sige, kagabaan ka ni Kagoy. Magtislok ng mata ni mo na di naging Taon, Sing. Pikatan ka ginamo, Goy. Mata na ko, Sing. Kuha ba ni Sing? Badlis na ba nang ning kuha ani? Asam din mo, Day? Isimban ako ang bata, Noy. Kaya, Ay, birthday gud ro niya. Oo. Nya dayon, isuroy na ko siya. Duta, sorry dahil sila. Laday, kung mawala. Birthday, manggod na ko, Lord. Oh, happy birthday, Goy. Oh, bitaw. Ingon bitaw sila. Sige, Day. Di na lang mo na mo lang anon. Nahala. Ang lakaw na lang mo. Uy, Sing, ato silang ihatod nga to sa kuan, Sing. Akong ihatod nga to sa gihit, Sing ba? Oo, ikaw yung ganahang mo hatod, Goy. Inagli kayo makas trabaho dire. Kita ka, nagkapuliki ko, ikaw, mura kang takor diya, barog-barog ka lang. Hoy, balik dayon ha. Kumani mo gatod, balik dayon. Tabangi ko dire. Di dalim, no? Uy. Ihatod na ko sila, Sing. Kay kinsa may mo abli sa gate, kung dili yours truly. Di yan, nya. Noy, Ay, na lang sige, Day. gugay, mangadto na lang niya. Sige, Day. Bless Uy, uy. kuan. Di timing ko yung Please, bigay. tatay Minggo. Ay, hindi, mukis-kis ko kay birthday girl. Happy birthday! Bye-bye, Yaya. Bye-bye! God bless! Bye-bye, Inday Cristel. Ihatod mo ka mo, babay ka ron. Di na ako matod, Sing. Uy, kay mga boy, magka. Katoy-toy mo lang ko ihatod na, balik dayon dire. Ano ba? Ano ba? Di Baya, sa linggoy ko, irot ay aming ko. Utak ay mura computer. Get back before the cool don't run out. I'll be giving it my best. Yain na lang mi din Noy. Salamat kayo. Sige, kay malikon ko to si Sing. Kay tuuro ba to siya? Naglikay ko sa trabaho. Sige, salamat kayo. Noy. Balikan na to si Yaya Oh, Ising. pito din. Naglikay ba sa kutiro pero nagkonsensya ko ba? Sige, Day. Ayo-ayo mo, Day, ha? Salamat kayo, Noy. Sige, amping mo, Day. Bye-bye. Happy birthday, Inday. Bye-bye. Taxi, tama? Mag-commute lang ta na. Magpahatod lang tag sikad-sikad pa dog sa eskina ha. Nya dayon ato lang ta magbuhat og jeep. Ha? God, birthday ron sa akong anak. Sama sa una niyang mga birthdays. Walang gihapon mahinumdum si Ramil pag-greet niya. Ubisan hain kanila sabay. Murag baliwa lang nila ang existence namo ni Cristel. Labi na gyud siya. God, abangi ko nga kahugasan ko na ang lapok sa akong pagkatawo. Aron mubiya na misa panimay sa mga mercader. Papa Jesus, birthday baya ron ako. Pwede ko mangayo gift, no? Ang akong pangayoon kay si Daddy ug si Mommy, friends na lang unta. Nindot man magkuyog ming tulo ug panimbak. Sige na bi, mag-amiga ug mag-amigo na ako, Mommy ug Daddy, please.
Anak, kani adto. Dinhi mi manuri ni daddy ni Ramil. Pero karon nga nasilag na siya nako. Gusto ko nga kita na lang ang manuroy dinhi. Anak, ato ta dito na. Ha? Anak, dinhigit permi manguyab na ako si daddy ni Ramil. Nga linisan na ako siya sumta. Love kayo na ako imong daddy nak. Love kayo na ako siya kaniadto. Bisan hantog karon. Na, di ko gusto nga magbaton kag kasilag sa imong amahan. Bisan og di ka love ni daddy nimo. Gusto ko nga pinanggaon gihapon nimo si daddy. Ha? Di man ko niya love. Love man ka ni daddy nimo Ramil. Mao nga bisan og di ka love niya na mahala lang gihapon siya ha. Usasad utang man nimo niya ang imong kinabuhi. Nya, di man ko love ni daddy. Basta ni Lula, di man ko nila pinangga. Mao bitaw nga bisag di kanila pinangga, tahura lang gihapon sila. Nak, bad baya nang di mo tahod sa ginikanan. Parehas gud nako nak. Bisag di nako love ni Ramil, love man gihapon nako siya. Yes, mami. Bisan di ko pinangga ni daddy, love gihapon ako siya. Thank you nak. Sige ta na. Mangadto nato sa imong lolo ug lola. Ha? Mag-unsa pa man ka diha? Ano bang magsusi-susi pa man ka? Ngano man ako man ka? Ikaw na dito sa kwarto ko, sa taas. Una dito kay masunod ako. Ikaw na. Pagdugay ha? Ay, Dong? Ikaw, Rayaya? Hain mo na yung mga kauban ni kwarto ha. Kung si Dalia o si Day Christy lang imong gipangita dong gisuro ni Dalia ang bata. Birthday ba yaron ni Day Christy? To nagbanding-banding ang inahalog anak. Sige ay. Balik na lang silang puta. Sige dong. Happy birthday! Awahi lang birthday gift ni Ninang, ha? Sige, maglingkod ta. Dili. Kalibutan ta kahibungan nganong managlahita
sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini